everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kinanglan nga malahi gyud sila. Kaya nung nga masulo na ko sa lulita. Sige. Sige rin. Pero mayo sa unta og doon na tayo ihatag ni konsihal ba? Para itingal na to ba? Itingal sa nato siya. Aron di na siya magsaba nga kita mo'y may reklamo og sikreto dito. Gusto. Oh, niyay 3,000 na ko. Ihatag na ni konsihal. Malipay na siya nga. Sige rin. Ato na ako karon din. Hay! Neto! Yunil! Uy, Nil. Ayaw na kay Neslolo. Paminaw mong duha. Unsa man lo? Bag-o lang ming nagkaistoryahan na ni Konsihal Toto. Og, nalista na ang atong team. Hoy, Neto, Junil. O zaman mo? Ha? Ngayon nagtinutukay raman mo? Ha? Unsa ganito lo? Unsa man mong duha nga? Muna man mo gipangmino. Ang akong gisulti nga gilista na ni Konsihal Toto ang atong team. Onya, ang atong mga kauban, mga varsity. Oh, mo ba lo? O unya unsa may ingahan sa atong team? The Destroyer Team. Ikuha ba gyud ka mga varsity lo? Nga naa naman min unsam taon ka oy. Maayo nang naatay mga varsity ar sigurado tandaog. Bitaw rin. Nindot na kayo sigurado ginatandaw ka na. No naman. Daog na gyud ta. Ako lang daan. Ho! Hingigo lang gud kay ko. May na lo. May na. Nindot lang imong gibuhat. Ugma. Magsugod ni taog. Practice ha. Practice. Asam ta mag-practice lo? Ay, naun sa kabaoy. Adto gid ta sa gym. Unya lo? Kinsa may coach na to? Ay, ako ra. Ako'y coach. Ako'y player. Ako'y inyong star player. Sige lo. Mag-agar na mo. Kung unsa imo gusto. Delikado. Amin mo siya, delikado, mapildi tayo ni. Uy, nga naman, Pets. Nanguha mga varsity si Lologoryo ni mo. Mga tagas pa kayo. Dahil mga size 5 ang gitason. Oh, imbi. O si Imbe? Mau ba? Oh, come on. Mani ako na dunggan ni balita. Unya, way may protesta. Wak man sab ko no? Pida, maldito ginis grigida. Maldito. Maldito gin. Pero, dapat si Konsihal Toto, di mo sugutan na. Di ba? Kinala nga doon ay saktong role. Muprotesta ka to siyang? Ayaw na. Manido na Kita ta. ba? Saman, mayo kaya? Mo lagi, ayaw na. Manido na ta. Kay, kung mo na ang balita, labing siguro, kanang uban diha mo protesta yun na. Sige. Sakto kasi manid lang na ta. Pero bisag mo kuha pa sila og varsity pitch. Di gyapon ta bintahan. Nga maayo bayan ang manuwa ang atong mga kauban. Sakto kasyo, sakto ka. Onya, naasab ka. Higo may kay kasyo. Ikaw may sinaliga na mo. Di man tuod ta mga tag-asa, di man sa ta mga mugbo. Kana. Sakto ra man kay ng atong mga height, mga 5'7". Oo. O sa taas na to siya, si Dagol. Dagol. 5'11" naman nas dagol. Pero kani. pas masaglihok. Pas, oy. Dako sa bigyan kayo nga kung kumpiyansa siyo, nga mudaog kita. Mag-practice na yun ta. Aron di ta mabintahan. Kinahanglan mag-practice ta. Kuon yang ingnon sila si Unyot. come on. Nagsabot ta. Unsang adlaw mag-practice. Mga tilong. Oh, come on. Ay, maon ni ang akong anak Toribia.
si Lolita. Uy, hala. Pagkagwapa baguday aning imong anak sa personal, daday. syempre. Mura manig artista. Oh, syempre. Salamat nang. Ay, Ay, ayaw lang kong tawagag nang Inday. Tita na lang, tita. Tita di ay. Kinsa man sad ning usa ka babay. ay, pag umangko na mo, anak sa igsuon ni Felix. Hi, tita. Uy, mga gwapa, manday mong mga kaliwat, no, daday. Ay, natural, uy. Natural. Inig ka balik na kog kasiksi, oh. Parehas ni mo, Toribs, kay mas gwapa pa unya ko ni mo. Maminpal magkakag-Amerikano. Uy, Uy, hala. Unsa to nga ako na Ala, naaman day ka diha, Felix. Uy, patay. ay, Maminpal sa Amerikano, Toribia? ay, komedya, ratong ako, Felix. Ay, binuang raguto na mo kon. Agohoy, ning tigwa nga. Kadali busab ni mong mahay blood. Oy, Wa Felix. ko masuko, daday. Mas gusto nga kong maminpal ka. Aron, walay badungon din eh. Uy, ana, nang hagit bayas Felix to. Ha! Bantay bitaw ka, ha? Paminpal na yun. Uy, di ko mahadlok. Tabangan, tapakadaday. Hala, sige. Tanawa ragod mo, naglalis naman hinoon mo sa kong komedya, binuang ragay ito. Nay, tay, ayaw ka mo pag-ingon anak, bi? Di mo mauwaw nga natin mga bisita? Naglagot ka na mong inahan, Lolita. Mas malipay ko ng ilang tinudoon ng ilang komedya. Agohoy! Baya, no. Bantay bitaw yung ka. Makakita gani kong Merkano. Pasuyaon yun di ka. Ako yung nano din eh. Tanaw, tagdili pa ka magsilos. Uy, di ko magsilos, daday. Uhahay. Uy. Kung gusto ka, tabangan pati ka. Oy, Felix. Ikaw ba ayaw lang kong palabi di hagod? Ni anhi baya ko sa inyo kay anha baya mi mo pusta ninyo inig basketball na ninyo. Tayo ano, manugal na mo? Ingon man si daday nga anha mi mo pusta ninyo. Kay hingigo man kuno kay ka. Ay, da. Di tamo posta na nila to Ribia ay. Adi na lang. Dili. Adto na tapos tas kontra. Kay sigurado pang daog. Ha! Banga kay das Felix ay. Di na kasyot. Usa di ka siyot? Di kasyot. Oy. Ha! Ay nalang ta. Ay nalang ta Oy. Felix kay. Bulayog kay kamusiyot. Oy. Siyot ha. Bulayog. Bukurong naman gani ng imong tuway-tuway. Iyay. Pildi na mo daday. Kay di ka kamaw mo siyot. Kay mga tiguang na mong goryo. Bantay bitaw sa tanaw lang yan nato kung kinsay mapildiw yan nato. Reklado na rin. Ako na ang naingan, ang narog sekreto si Konsehal Toto. Maton niya, iyang ipatawag si Lolo Gorioni mo aron ilahi jud kuno sila. Very good. Ano imong giingan nga dili pa saba nga kita mo nag-ingon niya. Akong giingnan nga ipaangkon lang nila ni Tasyo nga sila mo'y mereklamo. Unya, okay man kasi nga. Okay kayo. Ako naman siyang gihatagan ng kwarta. Agipon ang ganito na akong 2,000. Very good. Very good, Nel. Nalipay kay ko ano balita. Pero liil niya ko rin ha. Kay pangalawan sa bato na ko. Ay, ayaw ka bala ka. Importante nga niuyo na si Toto. Ay sigurado na lagi to. Nagkatawa ko naghuna-huna, Nil. Labing siguro, manghagis na sabon niya tos lulugoryo. Ug ang buthan unyan ini, buthan niya kasaba. Way lain, si Tasyo ug si Pipito ra. Ug mana gyud ta mag-practice yo. Usang rasa, Pits. Alas 4 sabon. Alas 4, 400. Alas 4. Anha ta diya sa ato. Okay, Pits, okay. Manong nga magaslatanan? Sila si Unyot og si Adi. Mao lalay, wa para ko maing ni. Mau ba? Okay lang. Ato niya to na to. Oh, come on. Pangan tilong. Pipito. Uy, yun na. Murag tingog na masyado ni Grigi. Siya yun. Murag isog na magtingo ko. Uy, tara, atong kanawgon. Oh, Greg.
Say, ato, what is ours? What is ours? Kamu ha? O siya man inyong kalaki. Naglook mo na ko? Oh, unsa? Unsa kayo nahadlok? May gurur kag naong. Abaday! Ang ano nyo, ay lang mo pa bang buang? Ngayon may reklamo man mo nga, ni-apil ko. SJ. Dili security Ang sa guard. SJ! Sir Goryo. Waman may mo reklamo, sir? Ang saywa! Nang reklamo mo ni Toto, di sikreto mo og petisyon dito nga di ko ninyo papilon kasi kuwang na kuno ko! Ha? Uy, wa man mi mo ingon ang nagreg. Ayaw na lang ta. Mga talawan mong dagko. Di ko ninyo mahimo babagan. Kay kung mo babag mo na ako, ipangkihat mo! Oh, come on. Kalma lang, Greg. Paminawa sa mi ba? Mga tonto mong dako! Way magbuot na ko. Kinahanglan nga way mo babag na ko! Apil lang gud. Wa man gud mi babag nimo. Kinahanglan nga inyong adons to. Kinahanglan nga inyong bakwayaw ng inyong petisyon. Batok na ko! Ha? Kinahanglan yun! Uy, Oy. Lain na sabing modos ni Goryo na. Pita, mo lagi na nga kung gingon nimo pitch ba? Nga na ginahimo ang kabuwas, lolo. Kay di man ko na siya magpalupig basta ako mo iyang kontra. May siguro nga ito sa situasyon. Kaya nga nung kita may iyang gipasangilan nga kita mo yung mereklamo. Basi na yung mereklamo niya kita gidoon. Mao sa no? Sige, mas may pa. Ato na ko. Ato na to. Okay, sige. Dool man ang ilang bayan ni Konsyal. Ato na to karon dayon. Buang mga tawhana. Nagpailalan yun sa ilang pagkatalawan. Nga Lelo, unsa may problema? Si Tasyo o si Pepito. Nireklamo og sikreto nga to ni Toto. Kay lagi di kono ko papilon sa mga batanon kay tigwang na kono ko. Mo ba? Mo lang giingon dito, lo? Muna. Mga hanggaw. Di pagkauwawan yun ko nila. Di na maayo ilang gihimo lo, ato na sila ikihalo. Ako'y bahala na nila. Di mayo nga, nganlan kanila og tiguang. Di kanila papilon. Kana ilang gibuhat lo. Pagpakauaw na og discrimination na sa mga parihas og edad nimo. Lakaw. Lihukan na to. Adto as kapitan ug ina nga mopasaka ta og kaso nga oral defamation. Sige lo. Ako na buhaton. Ikihagi na to sila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.